Pag-ampo para sa mga kaaway o sa mga tawo nga nangasuko kanako. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, nagpasalamat ako sa kinabuhi nga gihatag nimo kanako ug bisan pa sa kasakit nga akong nasinati tungod sa akong mga kaaway, ako nagapangayo og kalinaw alang kanila. Hinaot nga imo silang tagaan og kasing-kasing nga puno sa gugma ug pagsabot. Tabangi sila nga makakita sa imong kahayag aron maluwas sila gikan sa kasuko, kasina ug tanang butang nga nagapugong kanila sa kalipay. Ginoo, ako usab naghangyo nga tabangan mo ako nga dili ako magdumot apan magpadayon sa pagpasaylo ug sa paghigugma sama sa imong gitudlo. Panalangini ang ako mga kaaway, Lord, uban sa panalangin nga makapabag-o sa ilang kasing-kasing, ug panalangini usab ang ako nga mahimong instrumento sa imong kalinaw ug gugma. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.